Sugda na. Sugda na. Pwede, pero depende. Alright. So today... Grabe. Today is the day. Liwas Pasko na nung una ang Pasko. Okay. 3 days na dahil may wala ilis-ilis na. Gani. Liwas na na Pasko. Pukon, kay same lang yapon na lang sa rin na. Good. O may lain Oy. kanina. Bitaw. Ay, nagay mo si Jet. Wala. Sabi Wala nga, si Jet. Lahi man ni Nadlaw. Yes, thank you. Lahi adlaw. Yes. Alternate universe. Parehara may kikaon o giinom. Wala naglahi. Wala naliyok. Tama din na. Boring. Uy, 2026 na no? Oy, 2020. 2026 na. Projected eh, na 2026 i-upload. Okay. Happy New Year! Happy Ay, New ay, Year! ay. Sa ba karon year of the, di ba na may mga na? Horse. Horse Year of the ang horse. 2026. Mutuma na, mga year. Ano, bas, kuan. Sa Chinese mo na. Chinese na siya. Turo si Sinayda Mutuna, sa Masturya niya. Si Sinayda. Gabay lamang sila. Wag yung mga. Gabay. Muto ko ana bay. Muto ko ana. Ting ting ting. Masa ka nga year? Year of the... The monkey. Ay, katawa yun. Ay, ganun mga tao. Gosh, hindi ako masulti sa ako eh. Katawa mo. Monkey gani siya no. Ay, sige. Ox na lang. Ganun din siya powder. Ikaw, Greg. Tiger. Tiger. Ikaw, Katan. Kustan. Dog. Dog. Batong Raya hate dogs. Batong Raya hate dogs. Joke. Ikaw, Dave. Rooster ko ba eh? Parehata. 93 ka? 93. 93. Ah, okay. Rooster. Mga sila mga dagkol sa cock. Ay, Ay. kabalo. Sugod mo lang, Kap. Saman. Mag-gender reveal ka. Very great. Gender reveal ka. Natay joke si Ray Mamuwad na if anak daw ka sa mananabong ani daw kapag bitbit sa magwata. May lalo rin mo. Shout out Ray Mamuwad dito ka joke. Itag. Ray, basi gusto ko magdabaw, Ray. Itag si Ray Mamuwad. Oh. Ay, nag-shot day mi karon. Murag yapon na shot na mo last year. Diri mi nagsugat. Pero, hindi makadlaw. ang lami i-part na sa shot by fries. Kabalita mo sa potato corner. Potato corner. Wala dyan ko kabalita sa potato Hey, ang corner. potato corner. Kita na ko Context. na nag-statement sila. Wala ko kabaloon sa context na to. Nasa na So, statement. di ba franchise man ang potato corner? Yeah. Ay, So, lang, franchise business ka, model. ang business model nila. Pag mo-franchise ka, na kay location, ana, depende sa... Guys, sila kayo French fries gusto lang. Wordplay. Yeah. After... Tawa mo, ma. Tawa mo. 2 points. Tawa, 5 minutes agad mo. Tagaan agad mo 5 minutes. Tapos, After ma-end sa contract sa isa ka franchisee, dili na nila i-renew. Di nila i-reject nila ang request sa franchising ang renew franchise nila. So mawala to. Pulihan og kanang company owned nga potato corner. Kaya masugman. Location. So, murag ang mahitabo, ang franchisee ang naghimo sa tawag na. Branding. Dili. Ayun sa ba? Kanang ano? Murag ka nang Research ang research, tawag ka. Research maka kung mahalinon nila area. Oh, so dili na nila i-renew. So mo to na ang kuan sa potato corner. Oh, So na corner gid sila. Gani. Na corner gid Nakita na sila. naman ang potatong na corner. Mas nindo to kaysa sa... Yo ay nana no. Nya unsa may makapekto to sa imo? Oh, actually no. Actually affected ko kay nganong na yung mga potato corner nga naa sila sa tunga. Dapat naa siya sa kanto. Kay Kay corner. Kay corner man. Wow. That's all naman. This episode is going downhill. Last episode. Namatay 20 minutes sa ipagos niya itong mga... At least nagkatawa nga audience. Diba? May live audience. May live audience sa Ikaw kay New Year naman, sa yung mga New Year's resolution. Something to look. Kana. Ano sa to? Look forward. Something to Gina-look look forward. Something to look forward or New Year's resolution. Potato corner na. Balik na ng full back ba? Sorry. Ikaw, Dave. Ay, kuan. Doomsday 2026 ba? Ooh, let's fucking go! Tama. Captain America is Gaya na ko back. Abi na ko Yeah. mag-end What ng the, world. unsa imong thoughts ato? Doomsday. Doomsday. Not done yun sila
star no nga hire nila si Robert Downey Jr. para mag Dr. Doom. Dr. Doom. Pero effective siya ba kay Ano mo bagay dili? villain si Si Robert Downey Jr. Wala pa ko Dili, kita. I mean as si Victor Von Ang ngayon, magaling siya mag-black Victor. Kaya ganito niya. Ano ka na reference? Lingaw po kay kuha na nga salida. Tanaw mong Tropic Thunder by dili na to pwede karon 2026. Bawal na to. Bawal na to sa 2026. Makancel na siya. May mga black actor pero siya yun ang nag-black yun. Australian Never go full retard. Australian yata siya dito. Australian siya. Pero wala pa ko kita nga nag-villain si kuha na si Sa kuan, Downey sa Jr. Oppenheimer. Ay, kalaban siya dito? Siya to senator nga gipush si Oppenheimer. Ang ina. Ay, kalaban na yato. Nari kalaban sa Basta Oppenheimer. gi-push niya nga ma-drop tong bomb sa Hiroshima. scientist. O yung... Iyang gi-accuse si Oppenheimer nga nagipag-deal sa Russians. Okay. Motong ni kuan sa Congress and Senate. Wala gi ko kita Oppenheimer ba? Puro mag-istorya. Na gani, ano? You should watch it. Ang sabay mo ko nila Barbie. Sa Barbie ko ni kanta. Sa Barbie ko dito. Imposible kay ito siya nga ano siya sa Russia. Oy, kay Oppenheimer ano yung story? Gago lagi to. Gago lagi na. Shout out. Shout out kay Oppenheimer. Shoutout kay Oppenheimer, gago. Pero nay biopic nga si Robert Downey Jr. ang bida katong Chaplin, si Charlie Chaplin. Okay. Siya Pukita na. siya ang Charlie Chaplin. Nindot po bagay po siya. Murag gyud si Charlie Chaplin. Versatile man na siyang actor. But good. Oh. Bitaw po. Sherlock Holmes. Patay na siya. Sherlock Holmes. Biopic. Pinaganahan ako nga biopic. Kana biopic, sa, sa ginana niya. sa recent na ako is Bob Marley. Ay, Itong one kadili lang. lang ba ya? Ang saan ka na pag-workout no kay katong nag-Ironman magud siya, na siya POV nga na siya sulod sa suit. Suit. Di ba na siya makita yang nawong. Pero this time si Dr. Bondom kay nakamask yun yung face. So paggawas na yung Biana. So ang kita yun siya katong nakamask mismo siya, di ba? Masig na Backtrack. story. Paggalog yun na yung mask. Para paggawas niya nga putang ina ako. This is Kana lang gid ang ano. Pisot. Kung tanggalon niya yung mask ba. Kana lang kung tanggalon niya yung mask. Syempre si Tony Stark ay lang makita. Di ba? Mauni pinaka-vulnerable niya nga spot. Gago. Yawa. Di, pero ang kuwan mong na, ang karakter ni Victor Von Doom kay nakamask yun siya. Murag party na siya ang karakter na nakamask Deformed siya. siya ba? Yung nawong. Tapos mubayad kag $100 million sa talent fee ni Robert Downey. Dili makita yang naong. Di ba? So medyo kalas. Mao na akong kuwan. Dili- Makita lang yung sao nila na pagkuwan. Makita lang ang Hindi, episode. kuha na lang. Butangan nila nameplate. Na si Arta. Government employee. Para kag cruise Jollibee ba. Sige ka ba? Pero at kinsa yung mga gina-look forward ninyo nga karakter na mugawas. Kana nindot. sa Doomsday. Dili. Showtime. Wala siya sa tour na. Sa Showtime. Dili sa tour na. Karaan mo kayo. ang tanging ina mo. Ano ina mo dito? Ang tanging ina mo rin. Enting ng ina mo. Enteng ng ina mo. The crossover we never wanted. Sa Doomsday kanina. Sa Doomsday. Sa Doomsday. Kasi hindi episode. Ako ba'y, kuan jud ko, fan jud ko Daredevil. Daredevil. Okay. Hindi, kanay kang Charlie. Charlie Cox. Kuan jud ko sa iya kay street level ba. And then ang action and stuff. So, I don't know. Bulag lang mo dyan. Pero, if you think about it, ang ihang senses pa ba, marabog Spider-Man. Okay, makadungog yapon siya sa mga sweat or something. Sweat! Ha? Unsa? Heightened ihang senses kay pati ang sweat nga nigawas imo ha. Madunggan niya. Pero ang pinakataas og senses gyud Spider-Man. Kay makita man niya nga na Spider alternate sense. personality. Mo nakita niya si Goblin, di ba nga? Lalahi na ni si Goblin, di na ni mao. Kay ang ihang senses mas heightened pa kay Daredevil. Pero kung action based lang, Daredevil jud gabay. Katawanan kaya na. Victor Von Doom. Shhh. Dapat na siya galit. Gipaningot. Ala, gipaningot ng pisot. I hear the sound of the sweat.
I hear the sound of the sun. Doom. Saan siya kakidlatan? Wala na. Oh. Nung busy na kayo tanan mga Marvel superheroes. Si Daredevil nag-drive og kan, babao. Puta mga injuries sa kanila Si Dr. Doom ba ginakalaban na natanan no niya si Daredevil nasa kilid kalaban po siya. Yun sa man. Yun sa man mo nang babao. Kulatan niya babao. Kasi ano ba? Ay trabaho. Trabaho Daredevil ito tigmasay. Putang ina, blind massage. Blind massage. Tawa! Alis sa director. Nakapanood. Ang worst na dyan. Magpaspakol ka, sir. Ipanood si Thor. Gago yawa. Blind massage. Gago. Kita. Imad din kinsa mong ginat niyan. Tatat bulag. Si ano ay blip. Usa nila pagkabalo nga Pangala to. Gago din ako. Tida niya man dyan. Anong gaban ko sa Uy, ang mga butad no, makadungog baya gihapon, may ganit, dili nila na may click na video. Gago. Gosh. Gago. At least madungog nila. Patreon lang siguro ni. Spotify lang ni. Spotify lang ni. Kunyari Ikaw, Ben. na yung mga bold na ka ng braille, good. Gago. Mga na siguro mas no? Kita ko na ba eh. Pero horror yung gibasa. Horror rin yung maso. Shagit na siya galit. Di na yaw. Jump scare ba? What if no na sila mabasa kung tayo maghilot sila no niya? Na kay mga bugas-bugas sa lubot ba or sa likod? Ayaw. Yan eh. May mabuo na word. Murag brain ba? Katong gimaterial ako nga blind massage atong volume 3. Tinod to, ano yun to? Dili tong gilubot ha. Dili to tinuod ko. Disclaimer. Tinuod to siya true story gito. Nga nagpa blind massage ko. Yaw ala kayo kay nako sa murag labi nila ba. Nagpaabot ko kay nagpa-massage ako partner. Nya na isa ka butang nga nag ngit-ngit gid sulod bay, ngit-ngit jud. Bunta sila eh. Bunta Bunta yun. sila suga ba eh. Mo ina ko murag master. Murag kag mo gito ko intro di ba? Murag kag sulod silang kalibutan kay ngit-ngit kayo. Tas natong murag isa ka butang nga naglakaw-lakaw sa labi, giututan ko sa naong bay. Gawa kayo wala siya kabalong gud nga nay tao. At Kabalo to ba eh? Kabalo. say mo. Ano to siya ba? Heightened ba na silang Heightened mga senses? Heighten na sa. Oo. Ano nang Yawa ka Charlie ko. yawa ka Daredevil. Wala siya. Ututan ako ni Bidi. Bitaw ni siya kabalo. Gago yawa dito bay. Pero naman sila headset, di ba? Pag maghilot. Wala. Yawa kayo kay Pag maghilot na sila kay, di ba? 1 hour lang man imong dili pahilot. man na sila mag-massage oil mo na sakit kayo kay Oo. mga pressure point, Pressure points. Pero di mo sa kabalo kung 1 hour na ka. Kaya di mo sa kita. So mo na headset niya. 15 minutes na lang. 20 na din minutes na mo. di Na ay. mo madunggan mo. 5 minutes na lang. 5 Luluwa minutes na na lang. Oh. So dili heighten nila. Sa tayo term, limgam. Linggam. Atik-atik na rin kabalo, atik-atik na yun. Balik ta. Yawa, sa naligtan na Marvel. ako ng linggam ha. Gibalik na po. Balik ka ni. Kinong doon ba na linggam, Jet? Wala bay? Gago. Gagi. Oh, Ikaw, Joe, wholesome, kita man- wholesome episode ba yun eh? Asa naman to atong ano? Marvel. Marvel. Marvel, oh. Naabot sa Isa pa ba? pakula ni. Kisa pa ba'y Si Groot ba? Si Groot? nindot? Kisa ba'y nindot mo gawas Pero sa... wala ka nang subaybayan na. Sa Goku bay. Actually, nakasubaybay ako pero dili ko kanang murag sa ko wala ko'y maisip ta kanang nindot pag ina mo appeal gani dito. X-Men. Mapil lang X-Men daw. X-Men ang X-Men. Yes. Oh, bitaw pwede X-Men. Victor Magtanggol. Bitaw no. Si Victor magtanggol mo ba na itong si Thor? nga Alden ba? Richards. Alden Oh. Richards. Ikaw, Jet. Ako? Si ano bay? Ako bay? Ang anak nila Oh, sa Fantastic Four. Kay Oo. ano na sila Sige, pangalan. sa Omega level. comics sa Omega comics. Franklin, si Siya Frank. pinakagay Franklin nga Raids. tao sa Tibok World ba si Correct. Tibok Marvel Universe kay usay ang una-una mabuhat niya Maka-create siya yung universe universe. mismo. Yes. Mm-mm. Powerful kayo si Franklin. Yung magpadulong padulong na siya mag-secret putang ina mo. Secret Ano, Wars? mag-secret Secret Wars. wars bay. Kaysa kuan, di ba, gikidnap ba siya or gistorya siya ni Dr. Doom. Murag gid. Mo to'y post-credit sa Fantastic Four, di ba? Murag Wala po kita Daw Fantastic kita. Four nga ang, bago. ang Secret Wars pagid kay pagkauman na kay
si Doom pag yun ang mahimong bida ana sa end kay murag iligtas ni ang tibok Marvel Universe na ginatawag na kanang timeline niya gi-merge tanan universe sa Marvel Possible na ba Universe. kaysa Mama na sa Doctor Secret Wars, di ba? Secret War. si Doctor Strange kay nana ba yung mga crack katong Multiverse of Madness? Incursions. Ang incursions. Incursions. Ang lain nga mga universe kay mag-collide. Kung nagabasa mong comics, which is wala man ko nagabasa. So kamo to. Og Kung nagabasa nagabasa mo. mo to siya, mo to yung murag precursor niya, god niya. May mong murag savior si Doom sa tanan, like, mubaw tanan siya. Giwan Magwar na po niya, mabalik na po normal. At least isa na lang, singularity na. Oo. One timeline. For a time lang, pero mabungkag na po siya. Pero kasi Sila mo gina, mo lang si way. Franklin nimong excited ka nga. Okay, new, di na ko ganaan mga karaan. Gani. Ni-retire na ganito Kayo, sa kapoy na yung kanto. Pero mo na ilang way yata para pag moving forward bag una puntanan ba kanang start sa zero na po. Loser mo ko itong nipuli na Captain America. Si Gagi, Kwagi. di ka ganana Wala to? siya power ba eh. Kanang, Wala siya super, wala siya katong Tumbling lang siya, super more zero. More on representation mo gusto. Wala siya super zero man good. Oh, super zero. Siguro mo Si Falcon. taga na siya credit kay syempre wala man gyud siya super Si Red zero. Hulk yung Pero kontra eh. pero kung tara man gyud imong entire kumurag gipugos ng representation ba sa black community. Mas okay pa si Bucky Barnes to, no? Kato. Bucky Barnes. Ano man good feeling ako dili nila yan si Bucky Barnes kay Red napay tendency nga ma-manipulate siya ba? Ano Kaya yun, Na code. na-fix naman sa Wakanda to. It's just that Oh, na yung mga code. Oh. Random it's just string that of wala words. daghan gid siya gipatay gid. Kaya gani Criminal mo gid po kay siya. dili siya Oo. pwede ang Siya nagpatay Dapat sa kwan, pagbayarin mama naman niya. ang Karen, kasalanan. magpapa. kaya, Kagaya ni. kagaya ni, isa man to, i-insert tayon? Ano? Kagaya ni Ni Gagi, lagi na. Ayo, Thanos. Thanos. Kagaya ni Thanos. Thanos. Nana po dya? sa lain nga universe. Napaya siya anak si Thanos. Unya, nigawa Si siya Thanos, sa... Nigawa siya sa... Si ano, actually, ang nag-play si... Harry Styles. Harry Styles. Oh. Ikson, Oy, Ikson. Ig-agaw. Ikson, Ikson ni Ay, Gaga. Ikson. So, Star humanoid Fox. siya, no? Star Fox. Kay si Thanos, Starfox ba siya? murag kung kwan pa Star kay, Fox. na siya Firefox, kapansanan or Firefox. na siya tawagan na kanang, Ano man to marag kaning na siya mutation. Oh, na siya murag mutation na, marag deform yung dagway. Sa Ever Sa tao na pa siya yung itong mutation. mga kuba ba karon no? Unsa ba? Freak. Ana. Ikaw Greg, gusto ko siyang balik. Ako, kami. Shout out na nabi. Gusto siya magbalik na mo. Shoutout sa ex Ay, shout out sa akong Balik- ex. Kung balik na, na sila. botangan na mo ni clip no, tas isend ako sa imo. Ah. 2026, pwede pa Ako na. gusto mong balik si Jonathan Mee. Ay, o Kang. Si Kang. Ay, kato. Wala na. Ano man Nang to? sexual assault. na to siya, Pero wala physical naman siya assault. na. Basuelta naman siya sa court. Dili man daw tinuod. Pero Pero na-flip na ang story eh. Ah. Wala na. Wala na. Kung Dili kwan siya pa PR musubay. nightmare na to eh. Ah, PR. Sayang Sayang gani kayo. Original villain, di ba? Siya dapat to. original Siya big bad. dapat. Katong sa to tong sa tong ano. Kang and the Kang. Kang. Kang Dynasty. Kang Oh, Kang Dynasty. Dynasty. Mo na nadiligi ko fan na si Robert Downey murag ana na lang siya eh. Kinsa may bugat na artista tong Murag makuan. Hinay po yun sila. Niabot man gud siya sa point nga daghan na kayo og Marvel related na Content. content ba nga kanang Mm. kinang ina tanaw mo She-Hulk kapag kabatian Ah. niya kanang Kapoy to, Hawkeye. kapuya ring apas oy ana. Kapag apas man nagmarg na Pag-start nasawa, nila sa nasumpol Disney na Plus. tanan ba, nasumpol na. Tanaw na ko na tanan ay. Yawa. Kapoy jud siya Murag ka tanaw. nang Kapoy jud siya. ipugos ba nga o tanawan ni para makarelate ka sa kuan. Di nakaka-relate sa uban kay kanang di pareha tong sila Captain America pa lang, movies lang yung mukhang Sa kailangan. Infinity Saga man god, movies tanan. Di pagkuman sa Endgame, diya may nag-launch sa Disney Plus. Kinahanglan nila audience. Content. Oh, so naghimo sa series. Sino to? WandaVision, Falcon. Lingaw pa to, Nagdili na. WandaVision. Lingaw to, WandaVision. Lingaw pa tong Loki. Moon Knight. Wala Loki. nang Moon daghan na Knight. kayo ba eh. Di na makaya. Nice ang Moon Knight din. Moon Knight. Oh, ano? Hawkeye po, ganahan ko Huwag sa mo. Hawkeye. Ako wag mo na. Mangilog lagi ka pero. Saan na? Ah, putang ina. Putang ina. Sa may kinabuhat. Moon Knight. Abi na ko. Ipakita sa camera. Abi na ko. Nga kay kuan eh. Gibati eh. Mag-gender reveal. Sabi doon yung magpakatol kag Ikaw tan. Ang gusto makita usab si Shang-Chi gid. Shang-Chi. Actually, mo balik siya. Gani, siya gyud akong gina-look forward gid makita. What's may naong ni Shang-Chi ba?
Bata. Ikaw, Dave. Mana mangugo? Ako mo nag-open sa Marvel. Ay, tama Dave. Kumoto na nag-look forward ta sa Marvel karong kuan. Mama lang to mong ginalok for. Ay ako sa X-Men day in general kay balik tong original na Cyclops. Yes. Original na lineup. Original lineup. Kay Bay, ang power ng Cyclops ba? Paminaw ninyo. Kuan siya kanang pag iuna nang Bay, all out war. Kuan kay siya effective use siya. kay na kay kana mo kung kuan ni Cyclops gikan mo guna sa cosmic. Dimensional gani. mo na yung ano, Yung dimensional mata, mura siya na kanang siya buslot mata. mga cosmic power mga bagmana siya mugawas ng Lagi cosmic. anli lagi pero ang problema di niya matanaw tanan eh. Makita mo niya. Kita niya. Kita niya, makita Kita niya. niya. Kita tanaw ko X-Men 1990. Bagay siya mag-welding eh. Ano ba to? Atong anime. Itong animated. Bito murag Ayo si gahi kay Cyclops Cyclops dito ba yung Nahulog sila nga yung gigamit pang landing. Gilaser Murag na yun. May sa movie puro lang si Ira amaw. Wala creativity ba? Wala gi-explore ang creative. Dili siya mahimong leader ba Sa kung dili siya nga moonwalk siya gamit yung mata. Sa katong X-Men na series sa una dito na ako nakita ang creativity nga gigamit ni Cyclops yung power eh. Ano Cyclops? Para mag-utilize ba daw? Siya, wala mo siya. Mao na gini sila mo kasog Asian. Mao na gini sila mo kasog Asian. minimize ka na yan. Para mo pino ba? Ano ba? Yawa, wala ko'y visor. Pero creative na ko nakita na gigamit niya yung power ba itong matabunan na sa dako kay nga balon. Gi-cancel niya gamit iyang laser. Nga naging sound. Wala na sila natabunan. Anak ko, grabe kayo sa power sa animal. Ba, Pastilan. imagine ba kung mag-rat-rat siya og kanang laser ano na yung mata? I-close open. Rapid fire. Beautiful Rapid eyes. fire. Beautiful eyes. Katong iyang igsuon ba nga sa tiyan mo gawas. Mas gamit si pa to Havok, kay si makalupo. Havok. Si Havok makalupad siya tungod ato. Panuhot. Animal man. Gawa siya. Puta siya sa mata pa. Ay dili si Banshee man to katong hangin dire. Dili katong kuan. Ah, si Dili Habok, bay si si Habok. Habok bay laing itanaw ng power mo. Gani Ano na mo mananaw niya tira niya. Nainguna na nga concept eh. Nainguna na nga Charge concept. ako! Parang Cyclops, pero magawa siyang charge sa pusod. Sa My Hero Academia Oh, ba? gago Si kayo. ano si Ayama. Pinala Ayama. siya mong tira. Si I Can't Stop Twinkling. Sa Murag nahut na nig powers ang Gago mga. nindot to nga karakter bay. Diri man yung gibutang sa pusod ba ila. Ano man to? Bantog na to siya ano dire kay Belt gani. pag wala to yung belt mag-leak ang iyang power so Sige Dili man god made iyang body for ano katunak work kay Normal yatag naman lang siya. man to siya. Yatag ni- lang. yatag dili man to siya dili dili man kayo siya, inborn kuan. ang iyang power. Spoiler! Dili natural. Dili siya inborn. Spy siya. Siya spy dito eh. Duwa sila ni Juan. Diba sila na Invisible Girl. Dili Pero- spy si pero- Invisible Girl. Dili ba? Dili. Si Invisible Girl lang nakabalo nga spy sa Oyama. Wala niya kasama kay. Spoiler alert. Ano. Pero kung Umana naman good, umana naman good. Man. Amo na day. Pero kung kamo mahimo mong Marvel superhero kinsa man mo? Ay puta ka na ganahan ko ana. Ikaw ba eh? Si Thanos ko. Ay Thanos? puta ka na. Kita na siya eh. Dol na sa akong pangalan eh. Hindi na maglisod sa branding eh. Oh, lisod ba din. Ako ba si ay wala. Si Parang itlog yung suwang. Ay wow. Dagan kay murag lubot mo suwang dagan kay. Grabe mo. Tar pag ka sa binggit ra pag yun. Kung farming lang ka dito ya. Ang ina. Si ano ko ba si Deadpool kay Oh, that's a Maka-comeback, good one. Maka-ano ba? Maka-fourth wall, Maka-fourth wall break. or- Unsa ba mo apil ba si Kuan? Na Deadpool po ba? din, siya, na siya. Shit. Okay. Siya okay. sigo comic relief siya dito, sa ba? Pambalanse ba? Nana sila isindaan nga nihilak siya nga gigunitan niya si Thor eh. Kato sa Deadpool 3. Ay kato sa 3. Tama. Ikaw, Greg. Ako kay Pwede babae ha? Ay, Yo, di ako si Mr. Fantastic. Ah, para mo. Para taas yung utin. Ano taas siya utin? Alam mo. Pwede. Pero depende. Ako ba si Kuan ako si nakalimot mo sa ingon pero paminaw na ako si Professor X. Kay Katong Impotent ka, pungkol na impotent. dili pa. kay kinanglan ng pag mag-war na god kanang magbangga na tanan ba di man siya pwede mo appeal dito mag-wheelchair siya. Nara siya sa likod ba tig mind read na siya ito nay kalaban dito dapit. Nanay si Daredevil sa likod ng hilo. Gago. Pero tao sa isang sa likod pero Tigilo
Nagsulot ra si Daredevil siyang Para likod si bay. Daredevil, nadiri pa. Nari ba no, prop? Mo ni prop di mo liok ni mo tailor ano may palo. Ya, magkuhan mo si Kwan ba si Daredevil mag-burp. Tanggalan pa doon. Ibalik pa naman yung Daredevil. Ay, 10 senses igamit para may magpiti. Gago. Ikaw, What a funny joke. ikaw, Ay, Jack. joke na natin na. Joke ra hindi lang Shout ikaw out, sa shout out sa Blind Healing. Na balaka kasi ma-offend si Daredevil. Charlie Cox, itag Charlie Daredevil Cox. commented. Ikaw, Jet. Ako, siguro, ganahan ko sa siya Lord mag-iuna ni- kaya tong anak ni Mr. Fantastic. Dili, ang ano naman, like, Expectation, no? Kaya karon, Kung mahimo. Kung ako, bay, Nimor, bay, kapag, Ah, siya. pwede. Kupal. Sa tiil. Kupal man to. Nasi, karang karang political agenda. Ah. Mga Meksikano to. Iblip to, iblip to, iblip. Iblip to, iblip. Mga black. Dili, mga Spanish. Oh, Spanish gani. Mesoamerican ba? Oh, kana. Para di sila sa kupon sa mga Spaniards. Colonizer. Ipang lumos. Pero mas daghan ba yung vibranium sa ilan Namor kaysa sa Wakanda? Oh? Kanilan ban ang vibranium sa tubig man? Sa tubig, oh. Mm. Ikaw, Coach Joben. Kuan, ako si Cyclops ko ba? Tig-wielding yapon. Okay. Di si Cyclops ang pinaka para sa kuha si Cyclops ang pinaka dili racist eh. Ano man? Pula lang, Racist ay Cyclops ba eh? pula lang yung makita. Pula He mo doesn't see tanan. colors. Color, no? Mula Wala siya color perception eh. Tama. Ano siya? Ako, kuan, si... Lala, pressure ba kailas? No, gila. Springo. Kato bitong babae sa X-Men nga mulapos-lapos bitaw sa... Shadowcat. Shadowcat. Si Kitty Pryde. Si Shadowcat. Shadowcat man siya. Kitty. Si Kitty Duterte. Ay, gago na gina. Ano na, tulong ka na. Si Kitty Gusto ko Duterte. mulapos-lapos ba kay... Abi na si Bob Traffic Saibot. na kayo. Nananaw na sa computer. Ano ang bak na. Sinang ko ito nga magic ba eh? Pero si... Ganang ka ito nga power. O gamit kayo ito. Kawat ug bangko. Gani, mulapos-lapos ka. Yung gusto ka manilip. Ana. Ayaw Yawa. Ano naman Lapos ba? Ako remember no na nakanam. Si John Kaya Sweet namdaw Lapis. man ang jumper. Oh, jumper ka na. Gwapo kayo na, Wow, no? sa pagkayo. Laga siya. Nasa joke, oh. Bistro lang ganin ako ang ano eh. Nasa joke. Unsa kitsa. Mike. Kitsa nga lapos-lapos. Ha? Si John Sweet Lapis. Nye. Yawa. Si Shadowcat ba katong sa X-Men, isa ba siya sa reason na iyang powers kay para nakabalik sila sa timeline? Oh, kuan gibalik niyang consciousness ni Mapod na ang Wolverine. buhato ni, Ni? di ba? Ito na mo. Sabaw naman mo. Diyan si Lapos. Si John Sweet. Oh. Pero Mao kapato to. ba yung Nightcrawler nga jumper? Nightcrawler. Gwapo kayo to ba? Ganun yung ito na Ang movie pa- ba? ang- Sayang to ba? Ang kay Nightcrawler lang, mo po siya sa laing dimension para siya makatipi. Dito po na ako na nakita sa X-Men nga katong bagong animated nga nigunit siya si Wolverine ba niya ni teleport good siya nga nakita ni sa POV ni Wolverine ba nga mo travel Mo pa niya. travel pa siya. Travel sa mo. universe. Tabok pa siya sa line dimension. Bago siya mo gawas dito. Dapat to siya ikat to. Dip. Muragpapa man to niya si Azazel. Kata sa Zel. Eh mama kay katong mukambyog. Si ano si Mystic. Oh. Pero kinsa yung pinaka-stupidest na superhero? Kana na nindot na. Si Like murag pinaka-useless. Pakman. si Wapak. Judger ka sa mga Pilipino. Kapaan biya ko ato ba eh? Judger ka sa mga Pilipino. Kapaan biya ko ato? Crabs mo na ang kalaban. Gani, kapaan biya ko ato? Tagi na crabs ang kalaban ba? Taga-ginseng. Ako ba'y gagamboy? Taga-Jensa! Taga-Jensa! Toxic waste man to yung ano, toxic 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 web kay waste. mulapot sa iyang kamot. Oh, kuan gani, toxic waste ganito. Ano ba to ang Toxic waste yung power? Di gagamboy. Dili man to kuan. Kaya kita rin gagamboy, pero wako kabuluan ang toxic waste. Dahil pero sa gagamba. Dili sa ang sa gagamba nakakaon og toxic waste tas na balik. Tas mo to yung power murag plastic nga nalanay. Nya pwede niya mausap-usap. Oh. Maka-create siya ka ng bisag unsa. Dili na to pwede Mara karon. si mo siya si Green Lantern. Oh, marag mas ginana, dool siya marag sa kuan. Green Spider-Man. Lantern. Ako ba yung...
ang pinaka kuan Starla. Ano may Starla? Starla? Si Kuan man na, di ba? Si Between? Judian Santos. Si Starla. Ay, Dili, Kristala man to. Kristala din. Yung kalaban si Harimon, sila Kabugana. Harimon. Kailan mo ano? Galing, galing. Bye-bye O ko. sa may power niya? Sayang Kristal. Kristal. Pero Ang dili generic. Ay, Generic. ang kristal mo gikan kay Harimon niya. Si Harimon nagibungkag ang kristal, daghan nakapunit sa kristal. Kay Kristala mo to nahimo siya kristala, ang uban nahimong villain. Villain. Mo to na sila Gravigat. Sila. Babad sa TV. Na sila Kabugana. Oh, jang. O katong Android si Hero ang ilis ato eh. Oh, Android gani siya. Kabalo ka na, wala sila yung cable sa una. ABS lagi si GMA. Joke lang. Ako abay si Flash Bomba. May lang. Flash Bomba. Kuan man na, no? Luis Manzano. Luis Manzano. Ako siyang kamot. Oh. Ako siyang tiil. Ako siyang suwang. Unsay daw kamot? Tinood. Wala ka kita na. Pinaka-dump nga superpowers, di ba? No. Napilay siya bay sa aksidente. So yang gibuhat, iyang gipakusog yung upper body. So kusgan na kayang upper body, pero pilay siya. Karon, asa masunod ang superpowers? Asa masunod That's ang just a superpowers? curveball. Asa masunod ang superpowers? Gipildi niya ang tikbalang. Para na sa Kuan. Bay, gipildi ang tikbalang, apilay siya. Tama to. Unya upper body lang yung kusgan, gipildi niyang tikbalang. Mo na ngayang transformation bay, dako siyang tiil, dako siyang kamot. So nato sa iya. Oh, tulad na. May origin siyang power. Ang iyang superpower, power sa tikbalang. Ability sa tikbalang. Oo. Pero pilay siya ha. Oo. Grabe kasi. Dako kay siyang kamot. Grabe ka stupid. Mars Rabelo ba? Mas rabilo na. Dako kay Ano siyang to? kamot. Sa tong kung ano, nagkuhan tong siya. palabas nga do ka bitin siya. Una po Ah, Zuma. Yang anak si Galema. Anak ni Zuma. Galema. First kay ba? Dati siya anak, bay? Ay, Galema, anak ni Zuma. Kung magbuhat og Avengers na Pinoy Pwede. Labada. Ano sila mga karakter. Oh. Kung kinsa ang Captain America sa Pinoy? Siyempre. Captain Barbell. Captain Barbell. yun. Ay, Matik. Superman yata siya. Oh, di pero ba? parang Captain Superman Barbell. adjacent yang kuan. Wonder Woman nila si Darna. Darna. Oh. Matik. Si Flash Bomba wala siya kaparte sa Amerika. Marvel man good yun! Okay. Ano yung case siya, bay? Si Flash Bomba wala siya counterpart sa Amerika. Kay Pilipino lang buwan. Pero Pinoy ito eh. Kailangan makigbuglo sa siyang tikbalang. Si Ant-Man, si Tiny Tony. Si John Pratt. Tiny Tony. Wala kang kitaan na. Tangina nyo, wala kayong Mura na magpangalan si Kenrick. Yeah, kinsa man si Kuan, kinsa may counterpart ni Pedro Pinduco. Ay, kana wala. Ay, si Kuan na siya, bay. Si Dr. Thanos, si Strange. Thanos. Thanos tama ano Ay, Ay, oo. ano Ay, mga bato. Wala siya mga bato. Virtud din siya ng mga... Adik po rin Pedro ko Talisman nagkabato, no? mo niya. May tabok-tabok magod siya sa realm sa mga engkanto. So mas doon siya sa Doctor Doctor Strange o Nga. kung sa DC. John Constantine. John Oh, Constantine. crossover sa DC o Marvel. Oh. Si Constantine dahil tama. Si Fantastic Four, si Lastic. Plastic Man. Plastic Man. Si Fantastic Four. Si Ay, si Mr. Fantastic. O niya, si Spider-Man, si Gagamboy. Sapat kay Ato si ano ba si Hawkeye kay katong si Lito Lapid gyud tong. Leon Guerrero. Yung barilo. Sprint na bala. Katawanan na mga ingunan na si Mati Ferrero ba? Hawkeye tama ano. Ay ito no. May mga ingunan si Ferrero niya. Daggan niya mo kay kurap sa Pilipinas. Hindi na mapildi. Si Panday, kinsa man si Panday. Gago si Black Oh, si Si Black Knight. Tama. Nawala pa ni gawas. Yes. Gi-cameo lang si Jon Snow dito. Grabe si Jon Snow na aktor no puro Si Tomyong Bayawak. wala ba ko ni Tonyong Bayawak. Familiar lagi na kasi power niya. Agimat mga kay ano ko Martin Oh, katong si ano. Coco Martin. Tapos si Nardong Putik. Si Nardong Putik dagan ba nila. Grabe ka unique tong nardong putik ba gikinahanglan sa siya mo ana sa putik. Grabe ka. Wala sa gid siya yun. Pinakahugawan na superhero. Dili siya pang syudad na superhero, pang barangay level. Pag nasa sa siyudad, barangay level. Power. Provincial level. Provincial level na siya. Shit. Walay Ay, lapok. Dili na ko ni Balmarte. Oh my God. Gosh. Puro na ni Simento. Ayang pinakakalaban ba si Cynthia Villar kay puro gyud mo Simento na tan. Gago. Walay makituwel sa yaba. Si Cynthia Villar ba no? Si ano si Volta.
Volta. Storm. Si Lady Storm. Thor. Lady Thor. Lady Storm. Thor. Storm. Storm. Pwede. Ganun mga Pwede ano. yung Storm. Oh, Bay, Lady si Thor. Zaza siya to. Basically, Wonder Woman. Kay si Zasha sa tour na murag spoof siya daan ni Darna. Dako, kay bato ni sa turn na, oy. Nagayaga, yung kayo. Kadaon yung pagkaon ba? Kang Darna, for kindir man to. Ang Encantadia. Kuan, alahi po na genre, alahi po na genre. Ano naman na? Fantasy, fantasy. Kasi kanta niya, Harry Potter. Mga Harry Potter, mga Lord of the Rings. Lord of the Rings. Lord of the Rings. Narnia, mga Mulawin. Oh, Mulawin. Ano ba nag-crossover man na sila? Na yung Ang mga, Mulawin o ang Encantadia. isa ka universe. Ano isa mo ka gana siya, shared istoryan universe. ka? Mind blowing ko bakit ang Mulawin sa una ba pero pag i-replay nako, batala sa special effect nag-irana naman si green screen eh. Oh. Pero nadyo mga nagatanong kay tungkol lang sa story sa lore, nadyo mga nagasubaybay Yes, na. oo. Kay Mag-fight scene sila, gababag, bagatubang, gud sila puros. actually ang kalaban naman sa Pilipino or sa Pilipinas kay ang budget lang man yata, budgeting ug ang kuan. Di tapulan yun Ang- po mag-edit. Hindi man god, pas magod kayo, wala siya season ba na. Dili para sa Amerika. Teleserye siya eh. Ganaan kay ko sa una tong Zaido. Chuy kaya to. Pulis ba? pangkalawakan. Pulis pangkalawakan. Pulis pang kalokohan. Sa kulukuhan. Putang ina. Shout out Marky Marky Shelo. Marquez Sorry. Pray over. Katong igurot ba? Tama ba? Ah. Igurot ba siya? Iwaan ang iguro. Nya, paisa to? Pwede. Pero depende. 17 minutes ba? Sobra. Sobra na, muna na timer.